The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. Ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan, alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong, aron ang tao sa Dios mamahingpit masinangkapan, alang sa tanang maayong buluhaton. May adlaw sa tanan natong mga subscribers, followers, viewers, fellow believers. Ani ano sab kita ni atong pagtuon sa pulong sa Dios ubos sa Balbido Evangelistic Ministry. And karong adlaw do na tay lain usab nga pagtulunan nga atong duputan sa pagtuki o sa wailangan kinahanglan nga mangandam kita ingon nga mga magtotoo atong gabiton karon ang 1 Juan 1:9 nga prinsipyo aron kita mapun-an sa Espiritu Santo ug maandam kita. We will be ready to take in Bible doctrine once again. But for you, unbeliever, ang imong buhaton, mao ang paggamit niya na imong kabubuton sa pagtuo kang Ginoong Jesucristo ingon nga manluluwas. Believe on the Lord Jesus Christ and you will be saved. Acts 16:31. Okay. Sa wailangan atong tun-an kining pagtulunan bahin sa pagtuo, faith. Now, diha sa Hebrehanon Kapitulo 11, versikulo 1, kini nakalayon sa in English, faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. Now, kung bahin na gani sa pagtuo, atong tutukan ang kinaiya sa Dios, nagunagi kinaiya niya mao ang sovereignty, ang iyang pagkalabaw nga makagagahom. The sovereignty of God and faith, kung kini sila tapuon, bahin kini sila sa salvation package. Now, faith alone in Christ alone, mao kana ang kaluwasan. It's a non-meritorious human perception. O unsa man kadako nga pagtuo ang gikinahanglan. How much faith is needed to be saved? Well, as much small, or as meaning as small as a mustard seed. Ingon ka dako lang sa mustasa, dili kay dako. Ingon kagamay lang sa liso sa mustasa, Mateo 17, versikulo 20. Now, the doctrine of faith is a misunderstood doctrine. Now, diya sa Roma 10:17, nakanayon kini, faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Ang pagtuo sa Kristohanon nga pagkinabuhi, wa kini merito. Just a tiny faith in Jesus Christ is non-meritorious. Walay merito. Diha sa Marcos Kapitulo 9, versikulo 24, straightway the father of the child cried out and said, I believe, help thou mine unbelief. Belief, pagtuo. Now, ang pagtuo nanginahanglan kini o tumong. It needs an object. Now, ang pagtuo god usa kini kapaagi sa panghuna-huna ug sistema sa pagpanabot. So, faith in Christ, that is salvation. Faith in the Word of God, mao kanay espirituhanon nga pagtubo.
in Matthew 17:18, and Jesus rebuked him, and the demon went out of him, and the boy was cured from that hour. Now, of course, diya sa Marcos 6:7, the Lord gave the 12 power over unclean spirits. Yatagan sila og kanang gahom. Okay? So Matthew 17:20 says, faith as a grain of mustard seed. Now, Mark 9:29, nagkanayon usab, and he said unto them, this kind can come forth by nothing but by prayer and fasting. Ang termino nga faith can move mountains, by the way, sagad na itong matagbuan sa mga nagkanlaing mga teksto. The term, ang kinibang termino nga faith can move mountains, kini usa ka inuntag hyperbole. Ang buta sabot, walay imposible alang sa Dios. Nothing is impossible with God, and a spiritual or mature believer can achieve whatever God wishes him to reach in his spiritual life. Ngunit ibut pasabot, hyperbole good. So nothing is impossible with God, ug ang espirituhanon nga hamtong nga magtotoo, iya kini makabot whatever God wishes him to reach sa iyang espirituhanon nga pagkinabuhi. However, faith with arrogance is not faith. Iman nina. Sa diha nga ikaw moingon nga nagatuo ka because you just want to believe is what is called blind faith. Okay? Ang Diyos is utterly trustworthy. So, when we believe in Him, pinagi kang Ginoong Jesucristo, then, nagatuo kita in the reality of a fact tungod kay tinuod man ang Diyos. Gusto? Because He is real. Now, faith is the assurance of things unseen. Mo ni pagsiguro sa mga butang nga dili makita. Ako malikon sa pagkutlo Hebreanon 11:1. Now faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. So, diha usab sa Mateo 17:20, and He saith unto them, kining He si Ginoong Jesucristo, because of your little faith, for verily I say unto you. Mark 9:29, and He said unto them, this kind can come out by nothing save by prayer. So pagtuo kang Ginoong Jesucristo, faith on the spiritual life, pinagi sa pagtuon sa huna-huna ni Kristo, 1 Corinthians 2:16. So, ang pagtuo is the conviction of things not seen, the power of God. Ang pagtuo is a matter of focus. Unsay imong gitutukan. Okay? Now, dugang pagyud sa paghisgot niini, kita nga mga magtutuo. We no longer walk by sight, but by faith na. Nagyapon ka ng pulong nga faith. Kaya abigod nimo, ang epinosis doctrine nga na galing metabolized Bible doctrine, magamit kini sa espirituhanong pagkinabuhi, dili ang gnosis doctrine. Okay? Apan kinahanglan sa pang gnosis doctrine, aron kini mahimo nga epinosis doctrine. So, mo na in Matthew 17:20, and He said unto them, because of your little faith, for verily I say unto you, niya nagisgot og ang mustard seed of faith, mountains can be moved.
You see, mountains can be moved tungod sa metabolized Bible doctrine, epinosis doctrine. Dugangan pagyud sa positive volition plus humility plus patience plus faith rest o personal sense of destiny and personal love for God the Father plus occupation with Christ. Muna ka na ang sangkuan yan. Romans 8:28, ato lang i-review sa God works all things together for good. So mo ka na ang doktrina sa gitawag og reciprocal love. Habi ko nimo, sa diha nga musaad ang Dios, kanang saara nga iyang gisaad is absolutely guaranteed. Garantisado nga iyang tunghanon. Why? Because God keeps His word. He never fails. He never makes a mistake. Dili o dili siya masayop. Now, diba niya, ang gugma o ang kaalam, they go hand in hand. Loving God is developing when we know Him. You see? Maugmad naman kini nga itong gugma sa Diyos sa diha nga na kaila na kita kaniya. O kung saan man ito pag-ila kaniya, pagtuon sa iyang pulong. Kaya ang iyang pulong, mao man ka na siya. Di man mo mabuwag ka na sila. So, kung wa kay pagtuon sa pulong sa Diyos, mao ka na ang imong tinuoray gyud nga unsa pagtagad ngadto sa Dios. Nakasabot ka? What your attitude towards the Word of God is actually your attitude towards God. You see? So, loving God is developing when we know Him. We love good qualities, di ba? Sanglit ang Diyos says who He says He is. And He is the best quality because He is all and in all. Then, there's no reason we cannot love Him. Muna gitawag og reciprocal love. Now, dias Mateo 22:37, kini naga-define. This defines love. You should love the Lord your God with all thy heart, and with all thy soul, and with all thy mind. Now, ang pagtuo, by the way, is misplaced kung ang tumong niini sayop. Faith is misplaced if the object is wrong. Sa diha nga kita mga magtutuo, witness people. Christ is the right subject, not you. So, never focus. Ayaw pagtutok sa unsay imong gibuhat alang sa Dios. Tutuki on what God is doing for you. You are just a mouthpiece of the gospel. Instrumento ka lang sa pagsangyaw sa mayong balita sa kaluwasan. Mawita itong Mateo 17:20 atong balikon. Ang gamay ra nga pagtuo, littleness of faith sa mga disipulo. Kana diha nga maong teksto. Now, unsa may naghahatag sa atong espirituhanon nga kahibalo o kaalam? Unsa man? It is the feeling of the Holy Spirit that provides our spiritual ability. Ug ang husto nga tumong sa pagtuo sa magtutuo, ay butang ta dili pa magtutuo. So iyang ibutang iyang pagtuo ngadto kang Kristo. And Bible doctrine that reveals who the Lord Jesus Christ is. So mituo siya ug naluwas siya. Philippians 4:13, I can do all things who strengthens me.
That's the very lesson nga mga disipulo kinahanglan nga makakaton. You see? Now, ang Marcos 9:29 nagkanayon nga, kini masulbad lamang pinaagi sa pag-ampo. Ang Efesios 5:18, papuno sa Espiritu Santo. Do not be drunk with wine, it says. So ang pagtuo, therefore, maugmad lamang pinagi sa atong pagkaton, pagtuon, pagtuo, pagdawat, o paggamit sa atong Kristiyanong kinabuhi. Mao kana ang paagi nga maugmad nimo kanang imong pagtuo. Doctrine upon doctrine, precept upon precept, and metabolized Bible doctrine nga magatuyok-tuyok na diha sa imong panimuot. So, mao ni ang mga punto nga akong gida kanimo. Kami nung danon kini pag-ayo sa atong kinabuhing Kristuhanon. So, ako kang giingnan nga without Christ dying on the cross, wala tay kaluwasan. Man cannot be saved without Christ dying at the cross. Now, timani nga ang kaluwasan is infinitely costly upon absolutely free. Now, Roma 12:2, and be not conformed to this world, but be ye transformed by the renewing of your mind, that ye may prove what is that good and acceptable and perfect will of God. Ug timan ni katong Proverbio 23:7, you are what you think. Mao kana ikaw. Kanang nagaw na una, ikaw na. So, we don't grow by mere experience or application sa atong atong kinabuhing Kristiyanon. You see? You cannot understand God and His plan just pinagi sa paggamit nini ngadto sa kasinatian. You see? Kinibahin kini sa atong pagtubong espirituhanon. Apan ang doktrina, kinahanglan nga makatulan, masabtan. Una, in the words of Jesus Christ, let it sink in. Ipasilsil gyud, ipadukot gyud diha sa imong limpatakan. Unya, sa di pa ka musabot, kini is increased. Before understanding is increased, by the way. Ang doktrina, kinahanglan nga imong nadungog o imong i-apply kini ingon nga resulta the experience of doctrine. So mo kana ang punto nga akong gidakan kanimo bahin sa pagtuo kay mahinungdanon kini sa atong kinabuhing Kristiyanon. Amahan nga langit nun, salamat nining grasya nga mong gipahimuslan hinaot nga kini magamit na mo sa among espirituhanong pagkinabuhi aron makabot kayo namo ang espirituhanong pagkahamtong. Salamat niya mong Bible study pinagi sa YouTube sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.